basta mo sunod kita ni Jesus, lisod gihapon ang kinabuhi. Maayong adlaw mga higala. Kiniusab si Father Sam. Nagdapit kaninyo nining pagpamalandong sa pulong sa Diyos. Ang atong ebanghelyo karong adlaw may igsuon gikan ni San Mateo. Ayon sa ka-verse nga ganahan kay ko sa kaning ebanghelyo nga si Jesus nagingon, ang mga milo, mga foxes, may mga taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan. Basta kita mosunod ni Jesus mga igsuon. Usahay abi nato. Nga basta mosunod ko ni Jesus, sayon ang kinabuhi. Comfortable ang kinabuhi. Kay si Jesus daw mo solve sa atong mga problema. Pero sa atong ebanghelyo klaro kaayo nga basta mosunod kita ni Jesus, lisod gihapon ang kinabuhi. Usahay ang feeling nato sa sulod sa atoa is wala tay pahuway. Wala tay tarong pahuway. Kalisod na no? So, kanong adlaw may igsuon, ang atong pangayoon nga grasya is kanang grasya sa pagpadayon. Grasya sa pagpadayon. Nabisan sa mga moments nga ma-feel nato is kanang kapoy na ug ana dili man na atong sayop, okay? Dili man na kamurag gihatag ni Jesus nga kalisod aron mag-antos lang ta. Actually, that could be a good sign nga we are on the way to experience. Unsay na-experience pod ni Jesus diri sa kalibutan. Salamat kaayo sa pagpaminaw sa kining video. Kita kits.